Nangalot sila kamuti. Yang dua kay Uy, video mi dudong. Video. Dali dong, nangalot si mama. Taduol ta mama. Taduol ta mama. Duol ta mama nangalot. Ato videoan sila. Nangalot sila kamuti. Taklong lagi to. Staklong. Oh, na bitaw taklong ni kuan, ni kamang to sa kuan, ba? Ba. Hapla dat kuan atong Pero sa bitaran niya man dito pa dito. Ay, wala pa dito pag Ikot may lantay. may ragid. Ito lantay. Kala ko nga taklong dito. Sama mo tayong taklong. Ha? Ulit ta? Oh, ulit taron tanaw no. Daghan na sila kinalot oh. Puno na mong Lah, dong. Kamuti dong oh. Kamuti. Ha? Puno na sila sako. Puno na. Hala. Puno na muti. Kamu muti dong. Re isulod na dong. Isulod dong. Daghan na dong ha. Ayo sulod dong. Ayo sulod. Iwas sulod dong. dalam ka sundang. Tabang pangoy koy. Ay ni mo. Wala na? Wala pa oh. Ang baho. Muti di. Tagal ka. Kuha po intero gamay po kayo. Mo ni te. Di mo kun dili ko yabe. Dapat ko dili ko ya. Yung tao. Kumbira ni William ug Monica. Git-git ang mga tao. Wala kami talata na ka. Kuan man. Balaw kisay na nga ano guro git-git man. Hangan na ko. Sila rapot. Ang puro putawan ang putawan ng palibang nga diha. Gani nawala na puro. Normal siguro na Wala naman gani. Tumutos ka busog ma, la kada kuas kung nakuha oh. Wala putol. Putol pud kuha dong. Tu dako kuno kaya kuha oh. Naputol. Lalong man. Gamay rin na nabilin. Hello? Tingnan ba pa atag pa. Oh, ngalot sa. Oh, perbuyag.